Hi, it's me again. Via bus, ubani ko ninyo, muadto og Malita, Davao Occidental, my second home. So, mag-atang taog bus, Metro Shuttle Bus. Tanawon pod ninyo kung going to Malita siya diretso, kung dili pwede pod to Digos. Then sa Digos na kamo sakay og pa Malita. So, nakasakay na ko. Medyo struggle gamay kay medyo guot no, daghan og pasahero. So, laban lang. Anyway, nagbus lang ko karon kay ang ako ang motor na bilin sa Malita. So, magbus ta padulo para mapakita po na ko sa inyo ha ang dalan padulong sa Malita, Davao Occidental. Ug abot na jud ta sa Digos Bus Terminal. Yes, so mo transfer ta karon, mababa ta and moadto ta sa right side dito sa Tumoy, mangita ta og Malita. Yan, so yeah, naadjud isa, timing kayo. Yun Malita. So, pag sakay na to, of course, mangita yun ta og lugar no kung asa ta komportable. Especially labi naghapon na, medyo init na. So, yeah, let's go. So, mao ni akong dalang gamit naatay gamay og dako na bag. And of course, naputay gidala nga jacket always. Na ako jacket and my helmet. Yes, so nagdala-dalag helmet mo sa kayo bus. Sige lang, laban. Yes, so laban lang astang inita, pero anyway, aircon man pod ang bus. Yeah, so let's go. While gabiyahe og bus no, nindot nga mag-music. Kay while ga-music, nindot ang view no, labi na makakita kag daghang mga puno, especially eskwelahan no, daghan kay mga bata. Very nice. Yes, so sa unahan, naan na ta diri sa Gihing Hagunoy. Ayan. Anyway, diri na punta sa Padada. Ayan. Nakalaag-laag pud ko gamay diri no, before 2017 to 2019. Yeah. So, dirita sa sulop. Pag maabot na ka sa sulop, medyo duol-duol na ang paliko padulong sa Malita. Okay? So,
So kung makaagi na mo diri sa sulop, medyo minor-minor na gamay, no, kay maglisod ta og kita sa dalan jud pa pamalita, kay wala siya signage, like dako nga signage wala. So minor-minor na ka kung nana ka sa sulop. Yan. So makakita man ka og mura ganig checkpoint sa unahan. Yeah, so naman yung mga signage diha. So diha mo minor na ka, kay duol na ka sa paliko padulong sa malita. So dire pakita na ako ha. Okay, dire. So, ang pa-left side, mo na siya ang going to Malita na road. And kung straight lang ka, going to Jansan ka. So, see, wala siya signage. So, kung mag-bus ka, of course, muliko pa ta dire, no? Muhapit pa ta dire sa Sulop Bus Terminal. Kung naka-private ka, then pwede mo diretso nakaditog liko. Okay, so since nag-bus man ta, so, munong kita dire. Mula po sa punta dito sa Pikas nga road. So yeah, let's continue. Ang dalan padulong Malita, no, kay liko-likoon siya, no, medyo delikado, especially kung first time pa ka na moadto or moagi diri na kalsada. So ingat-ingat jud kay naay mga kurbadahon kaayo. So yeah, mag-amping jud labi na kung first time panimo diri, no, padulong sa Malita. So ingat-ingat jud labi na mga nagmotor, no, mga nakadagko na mga sakyanan. And hangtod na siya sa Malita, daghan ka og dalan na maagian nga ingani, liko-likoon. Pag makaagi na kaan nga checkpoint, dali na magsugod ang very nice na mga views. Yeah, so enjoy the view.
time check, medyo ngit-ngit na no. Nakabati na jud ko og lipong. Basta dili na kay kaanad magbus, then magbus ka usab mara na kag malipong sa biyahe, labi na kung gabi na ngit-ngit na sa gawas, wala na kay makita nga dalan. So yeah, laban lang, dul-dul na lang man jud. Yes, so doon na lang jud ta. Anyway, first time na ko na nag-ani sa Malita way back 2012 pa. So, mingaw pa kaayo no ang Malita. Wala pa kayo mga stores, tindahan. Yes, abot na jud ta. So, karon daghan na jud kaayo ang makita sa Malita no. Improve na gid kaayo ang Malita. Ug magpadayon pa sa pag-improve. Yeah, so abot na jud ko. Thank you so much guys sa pagsabay sa ako. So thank you. Please don't forget to like and subscribe. And yeah, abot na ko. So medyo kapoy na, 4 hours ang biyahe. Sige lang, pahuway lang pud pag-abot. Yeah, so bye for now. Bye bye, see you soon. Munaog na ko, nahan lang sa warehouse. Ayun. Bye!